Maayong buntag, maayong udto, maayong gabi ug maayo ang tanang adunay sakit. Ug karon ato nang pagasugdan ang mga istorya ni Lola Ising. Katong mga nilabayng tuig, bulan sa Hunyo, tuig 1998. Adunay tulo ka mag-igsuon nga nagpuyo sa simple nga panimalay, linaw ug walay kasamo. Ang tulo ka mag-igsuon nagngalan og Aida, Lorna ug Fe. Atong unang ila-ilahon mao si Aida, ang kinabagulangan sa ilang tulo. Nagtrabaho si Aida isip sekretarya sa iladong kumpanya sa Dagom. Saktog barug, guwapa gamay, pangit dako, ug labaw sa tanan, baho ug ilok. Ay tsaka, wala siro kagamit og tawas. Sunod na tong ilailahon mao si Lorna, ang ikaduha sa tulo nga mag-igsuon. Si Lorna ang pinakagahi og ulo sa tulo, wala nakahuman og eskwela. Maong nagtrabaho na lang siya sa kumpanya nga ginatawag og Burikatan Exercises, in short, buring. Nindot gihapog pamarog, guwapa gamay, ug naay pagkagamay, ug labaw sa tanan, bahog ba. Ay, tsaka, walay tutbras. Isunod na dayon nato ang kinamanghuran sa ilang tulo nga si Fe. Si Fe nakahuman sa pag-eskwela ug nag-graduate sa kurso nga Bachelor of Science in Super Science. Medyo walay to, ikat na lang to. Apan gipili na lang niya na magpundo sa ilang balay ug tabangan ang iyang mga ginikanan sa bulwaton sa balay. Guwapa gamay pero murag giatay ug labaw sa tanan, bahog tiil. Isa ka adlaw ana, samtang naglakaw si Aida padulong sa iyang trabaho, naila-ila niya ang isa ka lalaki na habal-habal driver. Miss Beautiful, asa ka? Sakay na. Dili lang ko masakay, sir. Sige na, sakay na, libira man. Ako bahala sa imo, ha. Oh, dili lang lagi kay mura kag kriminal og naw. Sakita po na yung istorya, buutan man ko na lalaki. O sige na lang, uy. Usay pangalan nimo, sir? Ako day si Bulitoy. Yan, sakay na. Si Aida day ko. Sige, sakay na ko. Yan, sakay na. Si Bulitoy, ngayon nagpadagan, ha? Buutan na rin ka, Bulitoy, oh. Diyan lang po sa kumpanya sa Dagom. Hinahingin lang, Bulitoy. Cute man day ka, sa personal Bulitoy. Luba ka sa dalan, Bulitoy, eh. May shortcut ka. Ipila ko sa kumpanya. Namin mo day ka mo dyan, Bulitoy, no? Ikaw na akong service na ng Bulitoy, ha? Ganahan ko nimo, save ako number kasi yung 9:30. Ikaw na yung bahala sa pito. 30. Sige, dili lang ko. Salamat. Salamat po, miss. Save ako number, ha. Magkita ta. Ganahan mo dito nimo. At atangin ako dito pamili sa kalsada, ha. Sige. Thank you. Ug sa kadugay sa sakay ni Aida sa habal-habal ni Bulitoy, nagkauyab gyud ang duwa. Ug sa laing bahin, samtang nangita og customer si Lorna, aduna siya'y naila-ila nga usa ka lalaki. Sir, pila man imong budget, sir? 300, miss. Larga? Ha? 300 lang? Kakuripot ba nimo, uy? Hindi, may ko pasayro ron kay COVID ba? Sige na, good, para makatirada po ko ba? Duhagi na lang 150, 450 tanan, larga ta, whole body na. Ako na bahala tanan. Sa man, larga, sir? O sige, larga ta, 450. Ikaw na bahala sa ko, ha? Parang malamian po ko, dili ko alikansi. Sige. O sige, larga, sir. Asa yung pangalan?
Ako rin si Bulitoy. Ako rin si Lorna. Nice to meet you, sir. Sige dito talaga, tara na. Larga na, sir. O pagkahuman nila og George, na in love si Lorna. Kay kuno dako di ay pamato si Bulitoy. Hangtod nagkauyab na pud silang duha. Sa pikas na pud gabahin, upat kabahin sa balay nila Fe. Samtang nanilhig si Fe, nanawag ang iyang uyab. Brrrring, brrrring, brrrring. Hello, babe? Uuna ko sa balay, man ako gluto, tapos na nasilig ko kay yun na, manglimpyo ta, kay para limpyo ang ano. O kumusta man yung pagmamasayro, babe? Sige ba ayo, babe? Sige. Sige, salamat, babe. Ingat ha, ingat sa imong mga biyahe. I love you. Sige, bye-bye. Bye-bye, babe. Sa wala damha, ang giuyab ni Aida og ni Lorna kay uyab di ay sa iyang manghod nga si Fe ug maglima na sila katuig. Isa ka adlaw ana, giimbitahan ni Fe ang iyang uyab na si Bulitoy na mag-adto sa ilang balay para ipaila-ila niya sa iyang mga igsuon. Apan wa damha ni Bulitoy nga mag-igsuon ra di ay ang iyang gipang uyab ug mauni ang nahitabo. Ayo diri ang balay nila, Fe. Fe, si Bulitoy din ni Fe. Nana ko diri sa gawas sa inyong portahan, Fe. Ay, babe, naa naman di ay ka. Sige, kay excited na kay kung naipailat ka sa akong mga igsuon. Hulat ang dira ha, tagaan ti ka bangko para makalingkod ka. Oh, lingkod sa dira, babe. Ati Aida, Ati Lorna, naana akong boyfriend, ipailan ako sa inyo ha. Asan mong uyab? Mo ni uyab? Alam mo na si Bulitoy. Ako man ang uyab. Ako man ang uyab katong habal-habal driver na si Bulitoy. Ngano na uyab ba ni muna, Fe? Dili sa mong tulo. Kana si Fe nga baog tiil o kana si Lorna nga bahog baba. Pili na lang. Pili sa mo ah. Ate Aida, dili na kwintahon. Nanimaho may kang ilok. Wa kay ligo-ligo. Nagsipa mo sinawayay. Ikaw ate, ikaw ang baho kag ilok, di ka kapalit sa imong tawas tapos maginana ka. Nga ikaw Lorna, wa pa ka kalimpyo ana imong baba, di ka kabalo manot brush. Kamu ilugan kay mong uyab, ako ana nang uyab 5 years ni ana nag-uyab tapos maginana mo ilugon lang ninyo sa kuha. Siya na natong papilion kung kinsa gipilion niya sa tuang tulo. Dili kay magsitag binautay magpagawas sa mga baho na to. Ikaw Bulitoy, kinsa man jud impilion? Akong ate nga bahog ilok o akong isa ka ate nga bahog baba. Pili ah. Wala lang kay pilion sa inyong tulo, puros man imo na ibaho. Naalo tay baho tay, unsay plano aning Bulitoyan ni? Mura beg nagyailis o puni ilis ning buangan ni. Unsay plano nimo Ate Aida? Ato nang kulatawon ning Bulitoyan na, gisabay tag tulo oh, kahit tsuraan nato nya, sabayon lang tag murag naong og tansan. Pasibatan na lang naadaan kay langkat ng kidney ana ron. Fe, paulian na na Fe. Bulagi na ha, bulaga na turatanan. Ano magbantinir man tanang ang naong murag kaang. Ay kabulakat eh, bulagan na po dako to, basig dako pa itong pamato, adyo ko ilabot, ang itsura, di man po makaong iro. Sige na kay mujuti pa ko taon-taon. Te, ako nang gibulagan si Bulitoy, te. Sakit man sa akong heart, pero mas sakit ang gihimo, nga gituhog tani ang tulo. Di po ko magkuhan sa iya, te, magstay sa iyahan. Pinana pa yung itsura, dapat palakiro pa kay sa katanan. Te, mas muuban pa ko sa inyo kaysa sa iya, te. So, bahalag wala siya, basta na among duha, te. Og na-realize nilang tulo nga ang lalaking ilang gihigugma murag naong og kaldero. Nasulod pud sa ilang hunahuna ug nganong gituhog silang tulo. Unsay pagtuo sa ilang mga dagway, batikulon. Sa karon si Aida nibalhin og trabaho sa kumpanya na pod sa lansang. Si Lorna nagpabiling buring. Og
og si Fe na minyo og Arabo. Ug didto ra nahuman ang istorya ni Aida, Lorna og ni Fe. Ug ginaot ko mga wang nga wala mo'y natun-an kay kaning tanan puros ra kabuang. Daghang salamat ug maayo tanang naay sakit. Ug atagipod ninyo ang uban pang istorya ni Lola Ising. And ayan, thank you so much and don't forget to subscribe my YouTube channel and click the bell button para updated mo sa akong mga latest videos. And then, thank you so much for watching mga wang. Bye-bye and God bless you.